Ugma na ipahigay ng sinulog sa lalawigan ug usa sa ngayong atangan ang contingent sa Bugol City. Tapin sa dekada na silang walay palta pagsalmot sa sinulog Grand Parade. Ani ang report ni Luan Merondina. Nga performance sa sining Santo Niño Folkloric City of Bugo atol sa Sinulog Grand Parade sa miaging tuig ang nakalangkat sa ikaduhang dapit sa Sinulog-based category. Karong tuiga, nilahi nga konsepto na usab ang ilang ipaambit sa publiko pinasubay sa mga kasinatian sa kinabuhi. About direction sa kinabuhi. So amo siyang gi-anchor sa Spanish nga establishments of built establishments. So, nami 4 M's, Menterio, Mercado, Munisipyo, ug Monasteryo. Sukad tuig 2009, matag tuig silang mosalmot sa sinulog sa lalawigan ug sa sinulog Grand Parade ubos sa free interpretation category ug kanunay nasulod sa top 5. Niadtong 2018 lang sila nagsugod pagsalmot ubos sa sinulog-based category. Matod silang artistic director o choreographer Crisologo Mandawe ang 11 katuig nilang way palta sa pagsalmot sa sinulog ilang panaad ngadto sa balaang bata. Every year, ma'am, kay anata man namo. Every year nga mga pilch may sinulog. Win or lose, all for Santo Niño, all for offertory. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.